Mali pa yun sinday Clearanero na ko andala ba. Nakagrocery ko gamay kung mga pagkaon. Alangan, kay nakadawat man tagkalipayon. Ako na siyang paibalon be. Kapuya na jud oy. Sakit pa jud kaya akong mga bukton. Perti na pa jud na akong gutuma. Day! Day! Unsa man Day! dong? Unsa man dong? Asa man si Maria? Ako dala. Asa si Maria? Naas gawas akong pabubuog bulak nga naman. Timong ig-agaw nagpadala ganina og kwarta. Mao gani nakagrocery ko. Nagpadala di ay. Unya, nakuha na nimo. Nakuha na nako day dara 35,000 ni. Mauni, maayo kay imo na nakuha. Unya unsa man nato ning kwarta dong? 35,000 man na no. Wae na og 25,000. Ibili na ng 10,000. Kadako ba anak dong? Unsaon man imong 25,000? Mo palita og ripo na motor. Ayaw lagsaba ka Maria. Tama gina imong plano dong. Kay kung manglakaw ta, dili na ta kinahanglan og commute kay naa naman ti sariling motor. Day, kana gayong 10,000 na nabilin, kuhai pa yun na og 7,000. Dong, nakulbaan ako sa tong gibuhat ba? Kay basi makabalo ang mami ni Maria, kabalo na biya kadri sa to ano, daghan biya kay chismoso og chismosa. Ayaw ka hadlok day. Dili lagi na makabalo ang mami ni Maria lagi. Ang importante, makapalit tag ripo na motor ug dili na tabag baklay. Tama dyan na ang imuhang plano dong. Kaya waan po na hinungdan ng bataa di sa balay. Mao gani day no. Mintras na apa na daring bata, ato nang paymuslan samtang nagapadala pa ang ihang mami og kwarta sa tua. Gusto dyan na ang imuhang plano dong. Kaluto na kaday gutom ba? Uy hala, nakalimot man day ko nga wala pa man day niluto. At tunga to si Maria ko kay suguan na itong paluto. Sige day, ako tong agtuon kay ato tong palutoon. Maria, undangi sana ang pagpamisbis mo bulak gabi. Pagluto sa dito. Wala pa man ko nahuman sa kong trabaho diri dito. Ako sa guding tiwason. Ikaw ba? Nagpractice-practice na kagtubag-tubag. O kung sa'y sugo na mo dirin panimalaya, imong tumanon. Kasabot ka. Udali. Tito, wala pagod ko ikaon. Gutom kayo ko. Mao ganing pagluto no. Aron makakaon na tanin nyo. Wala din naglungag si tita di ay tito. Nga wala man to siya gibuhat. Busy kay mong tita dito. Busy kay ko. Mga tarungan ba ka? Sige na. Sige tito oy, magluto na ko. Naaaraman day na. Kaita pod sa akong kahimtang moy. Kaita jud aning wala tay inahan. Gibilin ko sa akong uyuan ug iyaan. Maot man pod kay silag batasan. Kabalo ka ang akong mami sa gibuhat nila sa kuha. Mami, imingaw na gud ko nimo. Ano ka, wala siya nagpuntak sa kuha, no? Pero basig, busy lang yun siya siyang trabaho. Maria? Oh, maayo ka nagluto makadiha. Unya katong gisugon ako sa mga ganing nakapamismis og bulak, nahumanan nimo. Tita, wala pa man ako nahuman kay gisugo man ko ninyo og paluto. Ako pa retong tiwason, luto pa man ko. Ayaw kog tubag-tubag ha. Basig, mahinay ka ta karon. Sige tita, ako lang tong tiwason, inig mahuman kog lungag. Aw, ana ba, wala na daghang istorya. I'm Saragod, di ba gisugot ka ganing nagpalaba o puti? Nahumanan nimo? Wala pa tita. Grabe naman mo sa kuha tita. O inyo araman kong gidaog-daog dire. Tanang trabaho inyo man gipaako sa kuha. Ay, kadrama nimo, oy. Wala kay angay, gasigar na imong mata. Kinsa pa man mo sulugoon dire? Di ba ikaw? Muna ayo na sigdaghang istorya diha. Grabe pod mo tita oy, sulugoon ra day ang inyong tan-aw sa kuha. Kipaundang pa jud ko ninyo og eskwela kay daghan kay trabahoon diri ah. Natural, paundamon ta kag eskwela kaya imong inahan wala na nagpadala og sustento sa imuha. Sa akong pagkabalo tita, nagpadala man si mami og kwarta sa inyo ha. Hoy, ikaw, ayaw pagbuhat-buhat og istorya ha? Lain pud og namutbut ko. Dunggan man tamong duha ni tito tita, niingon pamanggani ka nga asa man ang ako ang pampalit og pangpagwapa nya pangpatad og purde. Mutubag pa jud ay ka ha? Managpalagi ka tita. Bata pa gani ka, pero kusog na kay ka magtumo-tumo og istorya. Imo mo tanon ka nang abuhan?